Mateo Kapitulo 15. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babaye nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang miduol kaniya ug nagpakiluoy. Ginoo, anak ni David, kaluyin taon ako. Ang akong anak nga babayi giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, Papahawa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kayo. unya mitubag si Jesus. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Ginoo, tabangin taon ko. Miingon siya, si Jesus mitubag, Dili maayo nga kuhaon ng pagkaon sa mga anak, aron ipakaon sa mga iro. ang babae mitubag, Tinuod ka na, Ginoo. Apan, bisan gani ang mga iro. Makakaunman sa mga mumo nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. og si Jesus mitubag kaniya. Babae, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto gyud dayong gutlua na ayo ang iyang anak.